Baga pa yung bricks yo. Makashoot. Abot ng materialis para second floor. Gikan sa Manila. Ikarga na yung awing ban. Gikan pa sa Manila. Ang problema lang kaya naguba ang truck ni Kraken. Oh. Nag-leaking ang brake. Fluid ni. Ano ni? Ulat ng fluid na eh. Fluid ni. Ini sudah gitu. Bulan ini. Bulan niya. Dugay-dugay na makita nga nagbasa ako ang yantas ba. Sabi na mag-ihian na sa iro. Yung si Mio, patanaw na kayo mag-leaking. Igor na. Ay na rin. Muna pilitanan. Dari Tokyo kayo. Wala tulis lang. Ha? Mga kinani ba? Duha? Eh, kari uga pa maring usa. Ang pili ng patol mo. Oh, paton lang. Isa na dia. Pili lang dari. Patol na ni. Asan na palitan na Tulido kan. Tulido gina. Lagnaan ni lang. Ilbi na Upat ka bok. Ano ni numero? Tara. Ang pot na yun. Human ko na yung helmet ha? Motor na kayo? Ha? Extra ba yung plastic? Lima.